Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni nagpustang sugilanon, P.is Love You. Apilaan ko ba sa pag-andam si Clover? Kay tingali pag gigutom na kadto sila dito sa underground. Underground? Dili na kinahanglan nga andaman pa sila. Si Ella na lang ang andami unya. Oy, nga naman intawon. Kanoy sa tigulang, nga inyong pagutman. Dili na lang sila mubati niya na unya. Kay kuto na lang karong gabi una ang ilang pagpakabuhi. Kinuo ko. Uy, pagtarong na tinoy, oy. Siya alay buot ni mong ipasabot. Kinahanglan pa ba na akong ipasabot ni mo, Santa? Nakailat ka na sa akong agaw. Kung buot ka niyang hipuson, patay ka. Mao nga ikaw, karang ba ni mo, bantay din na nga dili magpatakag buka, araw dili ka isunod. Misiga man ang mata ni mo da. Tinoy. Makahimo ka ba din ni Ana ni Manay? Ay, Dili ba lang ni mo siya tabangan? humana ko sa tabangi ka ni Adto Santa. Di ba sinanaan ko siya na dili niya mo pakita dinhi bisan kanusa. Pero may balik siya. O karon, wa na ko'y mahimo para niya. Ginoo ko. Ay, be. Ay, matao na lang ko din, be. Ay, padaplin ka mula lingkod ko. Siyalan? Ganong ano magabukaon sa kusina? Asa man ay kumukaon? Dito sa kumidor o ba sa atong mga amo? Nayabag na kasanta. Ay, pahawa na. Patilan ginoo ko. Malilian maka niya si Ma'am Dine sa ilap sa labisa. Eh, san taon sa ba? Nga no, Liking, anay kamagyo din mo kaon ay Tinoy. Dito lamang sa gawas. Bitbitan naman yung plato sa gawas ba? Sa? Tingano man ko, no? Kay alimuot kayo din Aba diya, oy. Ikaw rin galimutan. Kung nga ano bang murag tinsunado man ka, ha? Nga no? Tensyonado ba to? Kuan, aki sabay nervyoso ni mga panghitabo karon ining baya in taon, oy, Tinoy. Sige, mukao makaka, nahala sa ka. Sige, narato lagi ko. Ukara na ta ka! Kinuo ko. Kinala maluwas ko si Lola Seda sa Clover. Tabangi ko, Diyos ko. Oh, nahog ang iyong kutsara. Og niadapit na ko nalagpot. Ayaw na labag ka na punita. Hugaw na. Ako na labay punit, anak. Ako na lang. Unya na. Ako na lang lagi. Ako na lang. Noon sa ka ba, Santa? Ayaw na ko pagsigig pangapi, ha? Nang, tiarang kutsara, nang. Dara, kutsara, Tinay. Dara, kutsara. Hatagi na lang kong bago. Kaya hugaw na. Hey, sir. Mayong gabi, mangaon ta, sir. Sir, mukaon ka na ba, sir? Wala. Wa man mo tinog. Igo lang matanaw din his kusina. Nano man ka. Gipakutan ako ni mo? Uy, abot lamang, oy. Mahibulong ka pa man na ng amuha nato. Yun anak magyud na si Sir Paulo, oy. Dili halos tingog na itong mga katabang. Kabantay ka? Sa unsa, ha?
Lahi ang iyang porma ron. Unang higayon nga nakita nako siyang ingon adto ang gisulob. Wa siya din sa sala o kusina. Ay, man di si Paingon. I was certain nga nakita na ko siya nga misaka sa punuan sa kahoy ug misubay ni ini paingon din sa sud sa mansyon. Pero hain siya. Don't tell me nga. No. Wag ko na mo biyahe. Dini sa akong lawak. Ingon ko ni mo ini, kapinangga. Oh, Daddy. Mga dinig ka na lang. Ay na lang pagkanaog. Kuha na natin kag pagkaon sa kusina. Ikaw ang mag-igaw. Oh, Oh. So, you're home. niya. Nauli na, ug buhi pa. Where is she? Dili ka ba lang magumusta sa akong kahimtang? You're alive. O nauli ra dayon. Which means, waray kaso ang imong kahimtang. Maura ka na imong isulti human ko ni mo dunggaba? Wa taga dunggaba. Ikaw naghatod sa imong kaugalingon niya na. Cause obviously, mas pinangga nimo ka ng batignaong kay andam ka nga musaw sa kutsilyo alang niya. Dili ka na tinuod. It's obvious, Dad. Don't fucking smile! Oh, Paulo, unsa ba? Buhi ang imong igsoon. you! Katawanan ka. Matod mo batik og naong. Karon, nagdikit ta magid ang atong mga naong. Maklaro na gid mo nga akong panagway. Gawagi kalainan si imong panagway, di ba? Pero kung makasaway ka sa akong naong nga bati, ingon og sa nalimot ka nga parehas ta gitsura. Kung batik og naong, batik ka sa naong, Paulo. You son of... Paulo, don't you dare! Sige, sumbag. Sumbag. Sa marasab nga gisumbag nimo ang imong naong. You bastard! Sige, suwaye. Suwaye siya og pagpasakit. Why, Dad? Unsay mong buhaton ako? Are you gonna hurt me too? Labaw pa ang buhaton ko nimo kung suwayan mo sa pagpasakit ang imong igsoon. What could it be? I'm curious. Pues buhata. Aron hubuan ti ka sa tanan nimong natagamtaman nga kaharuhay. Dili mo ka na mahimo. Ako pagyapon ang tag-iya nining tanang butang kanaan nimo karon, Paulo. You enjoyed every cent nga akong gihatag mo. Imo ka ng obligasyon ug ayaw kog sukmati kay magikatampo sab ko ngano nga mas mitubo pang imong assets. Busa dili ko nimo mahimong tangtangan na lang sa dakong kasayon kay gusto ka. Try me. No! You bastard! Nagtuo kang naghudlat lang ko sa akong giingon. Pues, ipamatuod ko nimong makahimo ko sa paglangkat nimo sa tanan. Langkatan man ko nimo sa tanan. But I will make sure nga maguba ko ang dagway nining animal. Stop it! Murag nahigaham na ka, ha? Nga, nagpataon ko sa kunaong. Maayo ka ng mulihay, ha? Di lang sa paglikay ko maayo. You bastard! You kicked me, you son of a bitch! Husto na! Igo na mo niya na! Husto na! Giing nang husto na! Dili ka pagyod mo pa to, Paulo! Di ka mo hunong! Then you left me with no choice! Why? Santissima! Masyalan man ka to, day! Buto ka to sa pistola. Ginoo ko! Sige sa maka ang namatay ng higayuna! Ay, ginoo ko! Dili na ko! Bahala na! Mubiya na gid ako ni ining balaya! Puslan man nga, mamatay na gihapon ko! Mas may pagmamatay ko nga ka ng makasibat ko! Tanaday! Mamiya na tagikan din eh! Dili nang. Dili ko mabiya din nga dili na ko sila madanang santa. Kinahanglang maluwas na ko sila.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!